Hey guys, may hapon. So, karon na kayo maglaing yung panahon. Pero mas laing nga dugunahon na ako mga amigo dire. Kay kung kano saan nagbagyo. Bagyo ba ni unsa ni? Low pressure ba ni? Mo ipanuwag basket na dawag bula. Ato ko mig basketan. Ako mig basket dito. Ay nako. Nuang naman eh. Unsa? Unsa ka diha? Dugay gyud kay bate matagdaan dire. Unsa ba si tarong tao mo basket na ron? Ginuang ulit. Ginuang ulit nyo. No? Hayag no? Hayag ba eh? Hayag na. Kagom kayo? Gitarong eh. Gitarong. Gitarong mag-utok. Kabuang na isod. Tara. Okay guys, bago pa ko na hilanat. Bago pa ko na sa hilanat guys. May matiwasan gani ko mga buhanga mo. Kamu magtiya mo. Kamu gina kong suktong ito. Guwan pa tambal. Ha? Ha? Uy! Ikaw ba kong tambal ha? Ay, tambal mo. Quality time. Pure intentions. Ari ka mga isko ah. Nakakana ba? Di ko eh! At kisam drag, ay drag. Ikaw tayo batos. Takpan ta. Sugon ko eh! Uy ayoy! Ito isa. Ano? Uy ayaw ko na. Musag kayo na gani ko no? Oh! Ano na? Basta ang pasahero mo eh, di manding. Di ba no? Ato na ta? Woo! May klaro. Malayo lang tayo. Maproximate lang ta. Pwede lupin na lang ta. Ato tagi ba? Uwa, ato yung sisa. Na. Namalhin may og basketball court kay ato na may marangog. Pero namin nag-practice og kuan kanang wala nag-practice og sayaw ba. Mo to namalhin mo niya. Tugno na kayo kay kusog na kayong uwan. Tatay ka na ni boy! Malas mo ba na eh? Atong dadakit ay, dungkol na ito. Tribul, nitatag katulo ah. Pagid siya. Di kita. Jusay ba, jusay. Di kita paluwaon yun. Pagid. Malas yun, malas! Pagid rin? Pagid. Pagid. Hindi na to. Suga po dagan dito eh. Pulbaan ko eh. Kulbaan ko, dok, sugap dagan. Boleh kulbaan ko, dok. Kulbaan ko, sugap mo dagan. Sugap dagan, kulbaan ko. Giyano, Roslide. Di na naman mo sa inog Gcash mga tao ron. Sa mga nagbiyahe diha, no? Amping taon mo guys, kay di na naman mo sa inog Gcash mga tao ron. Mga tawa na lang yung Gcash. Kita na rin disgrasya mag-odol. Tungkol sugap mo dagan ba? Lagi? Amping mo guys sa inyong biyahe guys. Nihit na lang mo sa Gcash ron. Pugasa, tapa pa ha? Okay ra papa? Kuha lang niya. Uli sa doy! Uli sa doy! Pagsapatos sa do! Friends sir, 1, 2, 3, 4, 5. Uy, pagsapatos sa do ba? Di may makikduwag mo yung sapatos ba? Tukol na mo no. Alay ka tanaw noy! Tinil? Magsinilas ka niya. Hindi na boy di oy! Kisa, iski ko. Ako diri. Di mo kaduwa diri. Ako sapatos ang nila. Sapatos ang ano? Di mo kaduwa diri. Ano man? Sugot. Sapatos na dun? Tapos balay. Ano ba? Alay ka tanaw? Abu ang git. Play! Luwaan man ginain na no? Kahit sa luwaan. Okay, isa. Ah, mambula. Oh, mambula. Doon kami guys, ako kaban guys. Ice coffee. Og si Janox TV. Napang malas mo wala na. Butangan. Ikaw go, kausa lang sa ko sa. Oh, sabi sa diri. Check. Isang diri na ito. Pinito ka sa bimon. King. Lang. Okay, sige. Maraming dua guys. Dagang team Ice coffee. Asa may pamati na mo dia? Ha? Tangkas pulis. Ha? Gahi kay training ito hod no. Grabe pulis eh. Oh, dami guys. Daog mi sa tol, pizza og sa kan, pizza og sa cook. Cookie. Oh. Dili true friend. Kumusta man? Okay na Benjure. Ha? Take friend na kami mo na nakabayan pa niya. Naghan tayo. Kahit sakit ba sa pilde no? No, okay na ron. Di fake friends. Di true friends eh. Grabe mo din yung ngape. Yeah. Ilo din bilyon. Oh, mainit. Mainit. Suko mo kay? Sorry na. Bagyo na may pre. Bagyo na pre. Bagyo na nay. Tada na nay. Wow, tada na nay.
Uli na may guys no. Manamig duwa dito. Mainit migbalik na idol ay. Kay tugnaw kayo. Tugnaw dito. Pero mula ka ganiya. Plano-plano gimi manuwagan ng basket niya ni Uwan man. Pero hindi pa dayon gyapon namo kay ingon si idol nga ug maplano na di na ako na pwede cancel. Kay once nga lakaw na ko no, rain or shine lakaw gyud no. Muna yang kuan principle sa iyang life. Yawa na ang idol eh. Kasi mga principle sa eskwelahan. Principal siya ko na. So, nya usap sad guys. Ang amo ang sapatos mo natayan. Na sa na abog na kay mo mga sapatos dire kay ang among tinisan giayo under construction pa man no. Gihimo pa man nila dito nya ang katunga ray magamit nga court. So, mo tong wala na may kaduwa kay basket nya. Among duanan dire kada hapon kay nag-uwan man lapo kayo. So, Mo to nang kuan mi ngadto nang niadto mi didto. Kay ano ang basket no. So, marto siya. Kita tayo balik sunod. So, Ganoy TV. Ano out. See you.